matod pa sa uban, life is short or time is short. Kini gayud nga paunaw na tinuod kini ang atong kinabuhi, ang atong panahon ni ining kalibutan na mubo lang. Ug angay nato gayud nga bantayan. Angay nato gayud hinuklugan kini sa imo ug sa ako gayud nga kinabuhi. Kanimo amahan, ang imong kinabuhi talitapos. Ayaw sayangi ang panahon nga dili ka makahatag na kumpagtagad sa imong mga anak. Ingon na ikaw adunay responsibilidad sulod sa puliana, gamita ang imong panahon alang sa imo gayud nga pamilya. Again, life is short. Talitapos ang atong kinabuhi nining kalibutan na wa ta masayod ug kanus ata mawala. Tanawa ang picture sa taas. Amahan ug ang anak. Ang panahon sa amahan talitapos na. Ang panahon sa anak taas pa ang gikinhanglan ug pwede niya kayo nga magamit. Mga amahan, gamito nato sa insakto ang atong panahon. Alang sa atong pamilya, alang sa ato gayod nga makabataan. Pagbantayin ani, kay basin wa nimo ni sayri ug wa nimo ni tagay ug dakong pagtagad. Ang atong kinabuhi nining kalibutan na talitapos. Ang imo gayod nga pangidaron ni ining mga kalibutan na nagataas ug nagpamatuod na kita lumalabay nini gayod.